Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Patan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Mario, 41 anyos, taga Baybay City, Liti. Apan sa pagkakaroon, ni ako magtrabaho sa Davao City. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga napalunod sa akong amahan sa iyang magilikanan. Gibaligya manggod ni sa among maguwang nga wa mi kalibutan. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga pagitabo. Uy, si Ate May. Hello, Te. Busy ka? Oh, di man, Te. Mapay pag-out ako sa trabaho. Ano mo Te? Si Mama ba makasapot man ni? Ha? Ano man? Sige pangita ninyo. Giango-ango naman tingali ni siya. Unsa? Kapoy pasabot, uy. Gandaan mo diha sino sa Davao. Sa layo mo ng trabaho. Nya kulit kaayo. Sige kilak. Kapoy kay am-am. Anak na lang ka din ninyo diha sa Davao. Ha? Pero, Te, kuan... Kung may ipangitaan ni niya. Siging mingaw-mingaw ninyong duhang sino. Anak na lang ni ninyo. Kay sukat-kud ka namatay sa papa. Sige naman na siya ingon ani, uy. Basig nangita yun ni siya og parihas ni papa nga lalaki nga iyang ikauban ba. Babakasyon na sa lang ni siya ninyo diha ni Sino sa Davao, uy. Aw, akong soyer og ingon si Kuya Sino, Te. Ha? Sugot na kuya, nga anis ba man nato sa Davao? Kaya sige ko no, pangita na to. Maayo lang og musugot ang akong asawa. Ay, buota naman na si Ate Mayangkod. Sugot siguro na eh. Kay maluim ko mama kuya nga, perming makasaba ni Ate May dito sa ato sa Liti. Na sige. Ako inyo si Daymayang kung Why problema na nako oy. Haransap sa katiguangan ni Mama bay, kauban niya ang iyang mga apo nga anak na mong Sino. Salamat kiti ha. Nga nisugutan ka nga anis mama. Sige lang te. Kung makatigom-tigom na ko o maka-afford nga maabag og laing bay, talon ko lang unya si mama. Uy, nga no mga abang pamangyod mo? Nga niya may bay na mo? Dako raman sad ni para natong tanan din he. Bisan pa og naa naon niya si Mama. Salamat yung kayo, Timayang ha. Sige, kuhaan ko si mama sa Liti. Karon, amin ako ma. Mario, anak ko. Ma. Sama ka mo. Nagkita na nung hilag nung ka niya. Sama ka Mingaw na kay ko sa akong anak nga gwapo. Mama piya, nagululuhi mo Ina, kuyog lagi ka sa Davao, aron ka, mingaw na ko. May kay gikuha gyud nimo sa mama dinhi sa Leyte, Mario. Pagayo-ayo mo dito. galing! Kaya ko. Huwag mo kung kailan nga numero. Hello? Ay, hello! Ay! Rino ni ay! Inyong silingan din sa Leyte! Di na tayo mo mamuyo din ato sa Leyte! Kaya wa naman din si mama ni mo din eh! Kisa may nag-ingon nga, dili nga, taga-diha man may. Karon lang ni, kay di man ko magtrabaho sa Davao God. Nya, gikuha ko lang si mama. Gikuha ko sa mama sa amo, kay gisabukan si ate nga, sige pagita na mo. Mao ba? Pero, gibaligan na lagi ni sa inyong ate ang inyong yuta din sa Leyte! Ha? Kisa ba nag-ingon bro? Wa may baw, ano? Natingami kay nakabaligya man ang among maguwang sa among yuta nga wa may mahibaw. Wa may makapirma. Bisan ang among inahan. O pagkaibaw ni mama, nagsigi ng kinaghilak. Unya, Nga nung gibaligya magkanto ni ate ninyong yuta nga kang anhing papa pamanto ninyong yuta. mama, kalma lang ma. Ay lang dahil paghilak niya. Huwag ka siguro kung tinuod mo yung balita. Kalma lang. Kung saan man na ito pagkahibaw kun, inuod ba o dili na Mario?
Mamaulit na sa ato sa Leyte. Nganong dili man lang ninyo tawagan si ate ninyo kung tinuod ba? Di na magkontak si ate mo ay. Unsa? Pero nakaila ko sa nakapalit ma. O friends ni sa FB. Nya, unsaon man na, ha? Akong i-message ang iyong nakapalit sa atong yuta sa messenger ma. Kung tinuod ba yun. Kay di ka na din makontak pa si ate. Bisan sa FB. Gibla ko. Unsa? Naglikay siguro to. Naunsa ba si ate ninyo? Gabaan ba yung taon sa papa ninyo? Nganong iya man tong gibaligya ang atong yuta? Giunsa man niya? Nganong nakabaligya man siya nga wa man ta didto? Sige lang ma. Patuloy may bawaan kung mo reply na ko. Oh, unsa na? Na-reply na? Oh, mauna ni kuya. Reply na. Unsa sulti? Dito ha. Nangayo man sa number ako kuya. Kay mutawag ko na siya. Oh, sige. Ihatag dayon ang imong numero. Aron ato na. Oh, mauna siya kuya. Siya siguro ning nanawag. Tubag ka dayon. Okay. Hello, ma'am. Hello, Mar. Yes, Mar. Ako ang nakapalit sa inyong yuta. O nagtuop ko nga nahibaw mo ani. Kay may spray man ang imong maguwang. Kay kuno lagi, wa mo diri sa Leyte. May mga pirma man mo sa pagtugot nga inyong ibaligi ang inyong yuta. Ako niya tong isend nimo sa messenger. Picturean ako. Oh, wa man taon may kahibawan na ma'am. Uy, og Magawa nga, nagbaligya ni nako eh. pila man ko ang baligya di ate nimo ma'am. Nagkakuha na ang imong ate nako og 300,000. Unsa? Dili na namo makontak ang akong ate. O maglisod pa sa bis pagpauli sa amo sa Leyte, kay dili ko kabaya dayon sa kong trabaho. Nagsige na og hilak ang akong mama, kay di lagi sa musugot nga ibaligya ang yuta nga kabili ni Papa. Ang akong mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, ang among yuta sa Leyte, sinunod pa sa among Papa sa iyang mga ginikanan o patay na siya. Pwede ba diin ni mabaligya sa among maguwang nga way pagtugot na mong iyang maigsoon? Ikaduhang pangutana, pwede ba diin magkapahimo og special power of attorney kung SPA bisan wa may aktual nga pinirmahay? Giunsa man na pagpiki ang among mga pirma? Ikatulong pangutana, legal ba ang ilang gihimo nga dili magyud mi uyon nga ibaligya ang among yuta? Kay kabilin pa ba ni sa among amahan? Kinsa man ang angay manubag ani? Ikaapat o katapusang pangutana, di gyud mi mosugot nga ibaligya ang among yuta. Unsa may among buhaton aron nga mabawi namo ang among yuta? Kay nakakuha na baya kuno og 300,000 ang among maguwang sa nagpalit sa among yuta. Mabawi pa ba namo ang among yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mario. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal sa ato ang mga medical nga mga problema. Pwede gyud gihapon ninyo nang ipadala kay si Dr. Obra pod ang mutubag og mutambag ninyo ana. Busa guys, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Shout out na sad attorney please sa Marilos Barbecue sa Ilaya, Talamban ug Kanduman branch. Oy, always maminaw nimo og sa tanan programa sa DYHP. Time sa Mr. Henry Umpad. Sir, taga Kanduman gyud ko, patilawa kuno ko aning Marilos Barbecue be. Naara mo ko sa may Children's Paradise. Patilawa tag barbecue, sir. Hello also to Marina Book Labiste, Anelida Heludo Flores, Brendex Catibod, Bebs Teleron Relativo, ug sa tanan natong mga likers and followers nato sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account. Og katong mga maminaw og nagsubaybay pod sa ato ang drama pinaagi sa DYHP RMN Cebu. Thank you kaayo ninyo. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay o pagpaminaw, no? Thank you kayo nga tanan. Si Margie Camloc Lanceso, si Jet, si
si Harish Villarin, hello ninyo. Unya si Christian John Remulta, si Romeo Rambo, si Wapi Lee, si Maryong Chili Hot Sauce. Agoy, maayong Maryong Chili Hot Sauce. Kuyawa po di mong pangan, sir. Si Danmark Leopoldo, si Felmar Panilag Huntilia, Almin Gaita, hello ninyo. Greetings also to Helner Toquero Kanya Fuego, ug kang Melchor Albino Moania Suringa, si Marilu Tagonon. Ay, Coach Gigil, hello Coach. Coach Gigil Ilustrisimo, ug sayang parinti o pamilya dinha sa Bantayan Island. Rosa May Sibong Hanoy Parachueles, hello ma'am. Always, sige lang greet si ma'am. Also kang Ures Sarabia Gwyneth Gulyeban, ug kang Charlie Perez Flores. Hello, greetings and thank you kaayo for always greeting me dinhi sa ako ang Facebook account. Sa mga pa nag-like o follow, again, Elaine Tantengco Bathan sa Facebook para magkita-kita ta guys. Tago na to sa pangalan nga Mario ato ang letter sender o taga Davao City. Gipadani niya ang iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Actually, taga Baybay City Leyte gud ni, kung taga-asa ning ako ang partner nga si Dr. Obra o gabahin sa yuta sa iyahang sa amahan sa ginikanan sa iyahang amahan kay nabaligya manggod ko ni ang kaning maong yuta unya murang wa sad sila nakabahin unya ilahang ate wa na sila kabaw ug asa maglisod sad sila pauli sa Leyte, maglisod sila tungod kay ilahang pagpanrabaho unya si ato ang letter sender si Mario naa na laging Davao no nya ang yuta nara ba dito sa Southern Leyte. Maluoy ta siyahang mama kay di manggod ta to ibaligya ang yuta nga kabilin sa ilahang papa. Nganong ibaligya ang siya maguwang. Unang pangutana ang ilahang yuta, like I said, na as Leyte. Sinunod pa sa amo ang papa sa iyahang mga ginikanan. Unya, patay na siya. Pwede ba di ining mabaligya sa mong maguwang? Ngaway pagtugot namong iyang mga igsuon? Dili, no? Dili gyud pwede kay kung ang senaryo ninyo ang namatay inyo ram papa. So ang sumusunod ninyo ang mga heredero ani ikaw, imong igsuon ug imong mama. Kay buhi pa man imong mama. Kamong tanan, no? Ang manunod ani kamong tanan pod ang naay katungod mo desider kung unsay buhaton anang yutaa. No? Kamo ang mo execute og extrajudicial partition, no? Kamo mo execute og no extrajudicial partition ninyo tungod kay mo kinahanglan man ni sa ato apong pag-settle sa estate. To dili gyud kaayo na need na kinahanglan gyud na nato, no? Kamo may naay katungod ana. Then dili makabuot ang imong igsuon ug way pagtugot ninyo kay kamo may dapat mamirma, no? Ang dokumentong inyong pirmahan supposed to be kato akong gingon, no? Extrajudicial settlement of estate. To be exact mo na correct yun nga dokumento ha. Unya kana may pagpamatuod nga gibahin-bahin na ninyo ang yuta. Equally ba or kinsa ang manag-iya anang yuta? Kung equally, kamong tanan may mahimong tag-iya ana, busa kamong tanan ang kinahanglan mo pirma og mo baligya kung mo baligya magani mo anang maong yuta. Dili pwede kimuha lang maguwang, ha? Ikaduhang pangutana, pwede ba di ay makapahimo og special power of attorney? Bisan wala may actual nga pinirmahanay, giunsa man pagpapiki ang among mga pirma. Kana, gipiki ang inyuhang posible manggod na nga either gipiki niya ang deed of sale, gipiki niya ang dili man mo kapirma og deed of sale kung walay extrajudicial partition. Kay kanang extrajudicial partition mo na dokumento pagpamatuod nga heredero mo, nga tungod sa inyong pagka-heredero sa inyong namatay nga amahan, nahimo na mong tag-iya anang yuta ug isip tag-iya sa yuta inyo na nang gibahin-bahin among yourselves. Munay sud anang dokumentong gitawag nga extrajudicial partition. Karon inig human ana diha pa mo maka-execute og deed of absolute sale. Now sa kanang deed of absolute sale maunay pagbaligya nato sa yuta ngadto sa laing tawo. Di ta kabaligya og yuta kung dili kitay tag-iya. Usbo nako kanus aman ta mamahimong tag-iya kung pirma na ta atong extrajudicial settlement of estate. So duha ni ka dokumento. Naay mga higayon manggod guys nga kita mismo tungod kay wa ta diri, no, muhatag tag authority sa laing tao nga mo pirma og dokumento para nato. Mo pirma og deed of sale, mo pirma og extrajudicial. Ang tanang dokumento ha mo nay gitawag na special power of attorney. Ang tanang attorney in fact mo nay ato ang gitugutan nga mo pirma, mulagda for and in our behalf. Unya kanang ilang akto sa pagpirma
pirma susama ra pod nga kitapod ang ning pirma kung naata present anang higayuna. Unya kay wa man siya lang. Akong pangagpas ani duha. Ni mention man kag special power of attorney, posible nga gipiki sa imuhang igsuon ang special power of attorney ug iyang gipagawas ngadto sa namalit ug iyang gibaligyaan nga kamo gi-authorize mo niya nga mo pirma og mga legal nga dokumento maski wa maunang nakapuslit nakabaligya. Pero ayaw ka guol kay no kaning mga documents fake man pwede gyud natong mapanalify, mapawalang bisa ang kaninga mga dokumento para mabalik sa inyuha ang pagpanag-iya sa yuta. Ikatulong pangutana, legal ba ang ilahang gihimo nga dili man gyud miuyon nga ibaligya ang among yuta kay kabilin pabaya ni sa among amahan kinsa may angay manubag ani ang imong maguwang nga ning pirma ana. Susiha ditong mga nakapalit ina number 1 di na mo pirma. Number 2 wa mi motugot nga ibaligya ni. Number 3 dili ra siya tag-iya kaming tanan wa mi musugot nga ibaligya ni. Ang inyong angay buhaton una kinahanglan gyud mo mokuhag abogado kay naamang gyud mga legalities already ba nga kinahanglan gyud ninyong lihukon. Kinsa man kaha ninyo ang nahabilin dito sa baybay kay dili gyud pwede nga dili na ninyo asikasuhon. Kinahanglan na ninyo asikasuhon kay magkaanam og kalayo, magkaanam og kadugay, magkaanam og kalisod pagbakwi anang yutaa. Okay? So, do it the soonest you can. Kinahanglan mo og abogado tungod kay ang abogado maunay mo giya ug mo'y mo pirma sa mga dokumento nga kinahanglanon nato para mabawi natong yuta. Posible pod nga siya po'y mo representar ninyo kay kung di nato makuha balik ang yuta sa amicable nga pamaagi gawas sa korte aw mo file gyud tag kaso ani kana kinihaay gyud ni kinahanglan gyud mo abogado no. Ikaupat ug katapusang pangutana kani kasong kriminal ba yan kung gi-forge ha daghan kay ni kaso ipanalify nato ang mga documents deed of sale pwede ta mo kaso og perjury pwede ta mo kaso og forgery pagpamakak forgery pagpiki sa pirma falsification of documents mahimo pod no. So lain-laing kaso ang pwede mo na niyo kinahanglan gyud mo abogado ha. Ikaupat og katapusang pangutana di gyud nimo sugot nga ibaligya ang among yuta. Unsa may among buhaton nga babawi namo ang among yuta kay nakuha na baya kuno ang 300,000 sa ako ang maguwang nga nagpalit sa among yuta. Babawi pa ba namo ang yuta? Yes. Pahibaw-adaan step 1 pahibaw-adaan ang katong nakapalit nga oy piki na imong dokumento stop payment ayaw sa bayad no kay kami tag-iya pod mis yuta wa na namo gibaligya ang yuta kanang pirma SPA ba or ang pirma na mo sa deed of sale baron dili na amo ang pirma. Okay unahan na but like I said kinahanglan tag abogado ani ha. Okay Mario mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo napagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center radyo mo nationwide tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw.